kay lang sige panghapak sa mukha kanina ang bataak ha. Ginagawa mo. Sama itong mga... Ginagawa mo. Sino ka panghapak? Unsa man ka? Natulog ra. Natulog naman ko din nga mga hapak magkasakuha. Isa man itong nahapak sa kuha. Wala ko kabalo. Natulog ra ko. Pagkaroon ha? Tulog ra ko diri oh. Isa na panghapak na og. Ano si magkapakapa? Wala ba ko nahapak nimo? Kasi wala nga. Natulog pa ako dire. Wala. Itindog ka, nang hapak ka sa kuha. Kasi nitindog nga. Naghagok man kay ko natulog. Nang pasingilan ko nimo ginaw kwan. Kinsa man tong nahapak ko nako Wala ko kaniya. kabalo kinsa nang hapak. Kasi ikaw to. Karon, ikaw nang hapak sa kuha garo kaya murag nasuko ka sa kuha gamay ba? Di ba? Murag anong imo mo kung giunang kung hapak kaniya? Wala ko nang hapak nimo ganina. Kinsa man itong nanghapak? Wala ko kabalo basta natulog ko. Karon, murag ikaw nang hapak na ko ron. Sige, bantay. Manghilabot pa kay karon Ikaw, ang hapak pag-usap ron ha. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Doon sa man ka! Oh, gimuna lang ko nimo. Natulog ra ko diri ba? Ikaw, di ba? Kanina rin ka ba? Kaduha na ni ha? Kaduha na ni. Jud ko nahilabot nimo ba? Siya wala. Ikaw yung nangapag na koron ba? Kaya kita na, okay taran tulog dire. Natulog na isaw. Natulog ra ko diri ba? Ginagawa mo. Wala ko nahilabot lagi nimo. Ay, dinay pa yung ka. Wala lagi. Ay, napagdiya dinay. Ingnan kag wala, dili lagi to ako. Ano mong kapag magkang matulog naman ta dire? Wala gay ko nahilabot nimo. Kinsa man dire kita naman tulog dire oh. Ngano ko ipasangin lan nimo? Ikaw man inapit gaon. Bantang kay pagkabunan. Wala ko nahilabot ba natulog ko. Napit pa jud ko eh. Wala ko nangatik ba? O kinsa man kita nang tulog dire orang. Wala. Silas ko nga. Wala lagi ko nahilabot, natulog ra ko diri. Kinsa man namulas ng tuwa dire. Kasi Ginagawa? lang. Tulog ra ko diri. Katulgon kay ko kay nakulaw ko gabi eh.
labot ya. Ginagawa mo. Mubalos ka, ha? Kung saan ka? Ang labot mo ka. Lami na kay katulog ako diri ba? Yan hindi akong lubot ba? Ano mga patang ka? Ikaw may nakuna-una. Katulog ako diri ba? Natulog. Ibalos ka ba? Wala ba ako nahilabot ni mo gani ha? Ikaw ba? Ano mga hapak man jud ka nako? Nga Wala wala lagi ka ka- hapak si Muwa. Dili ka akong nangapak sa mo gani ha ba? Pero karon kinsa man tayo nagapak na ko? Ano ka balo? Kasi tanawar sa ubos, di mo kasi nasa ubos tago ra diha. O may tao diri oh. Ano nga pakol man ko nimo, ano ko pasingilan nimo nga wala man ko nangapak si Muwa. Isa may namapak na hapakon tong hangin. Hapakon ko ali oh, napal diri. Kasi kanang isa city galis diri kanang ito si pangalan. Ginagawa mo. Ko nahilabot. Sa man din ang panghapak. Ay, kinsa man yun na? Last na lang ha. Dapat lagi manghapak sa ko aron. Matulog ko diri. Basta na mo hilagbot ron ka isa. Kana, suko na dito ha. Panahin mo tulog diri. Bakay nang hilagbot. Ginagawa mo. Ingat ka na ya. Unsa man ka? Mahulog diyo pati mo litanan nimo oy. Unsa man mo? Ayun ka kay ka ba? Sige apak. Katulog daw mo dati. Mahulog. Unsa mo? Abe, apak man ka. Kasi nanghapak. Panira kay mo ba? Mis kami na kaya akong tulog. Tulog dati. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Kita nga tulog ang trabaho si Mugya Gayaga sig panghapak. Manghihis ako. Bisita ka. Ginagawa mo. Ikaw na lang sige panghapak sa buhak. Buhak gani ha. So, what's up mga katang na? What's up mga katang? Nagkaon mirog tambis din. Nangaon sila tambis. So, mag-shoutout nga yung pipila ka mag-shoutout is first is shoutout kay Princess Rose Romero aka RR, shoutout from Davao. Then shoutout kay Villanueva Joshua, kay Arvin Pueras, Kimberly Algabre, then kay Novami. Okay, shoutout kay Novami. Then kay The Legendary Man, shoutout kay Jan 55, shoutout from Lapu-Lapu City, Cebu. Kay Junelo Mangtaha, shoutout kay Gilbert Saha from Usame City, shoutout kay Tikwil Music YouTube channel, shoutout. Then kay Shane Perez, shoutout rin from Hilongos Leyte. Then kay Nas Canciancio, shoutout from Touch Scripton Cebu. Then shoutout kay Chris Paguyaw from Kabaka North Cotabato. Then Grace Sardido, shout out. Then kay sa dire. Also kana lang guys, wala na koy ma-shout out ikaw dong, na koy shout out ikaw. Ako na ka-shout out. sige ba, shout out. Si Juan Arwin Rebecca, si Ranjay Tokunaga, si Rinaldo Liliera, og si Monicar, og si Sweetilyn Reponte, og si Kirong, shout out. Oh, shout out kay Kuya RJ sa Bandal Channel o kang Jubat Matabato. So kana lang guys, thank you for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe. Thank you. Up.